Ning higayuna, kumustahon ta ang presyo sa isda sa carbon market, pinaagi ni ining report. Nahawa ng mga lamisa nga baligyanan o mga labas kay isda kay nahurot na sa mga customer. Duha na lang ka mga labasira ang nahabilin o gamay na lang usab ang ilang display nga isda. Sa pwesto ni Janice Aguinod, bangos na lang ang nahabilin. Tag 230 pesos ang kilo, sa dagko og 180 pesos ang gagmay. Wa kay nanagat, kay nanguli na sila. Nanguli na. Oo, nagbakasyon na. Tuwa magmahaladlaw sa ilang mga kuan. Samtang sa pwesto ni Lisa Andales, bangos, solid og bilong-bilong ang nahabilin. Mato niya nga matag kaadlaw na sagad ang daghang baligyang isda. Di mahalusab ang ilang kumpra gikan sa usa ka libo ngadto na sa 2,000 pesos ang aumento kada banyera sa isda. Kadlawon pa man manggikan gud sir, alas 2 mag-display na mi diri, alas 2, alas 3. Nahurot na. Tungod kay Semana Santa man, pinangita og halinon ang isda. Busa nagmingaw ang halin sa mga namaligya og kaning baboy. Sama nining pwesto nga usa lang ka baboy ang ilang ihaw apan galisod pa sila sa paghalin nini kay galikay kuno ang mga tawo nini. Tag 280 ngadto sa 300 pesos ang kada kilo sa karning baboy. Nagamingaw nyo ron, sir. Nga naman, Tungkol doon sa, kaya ko na Holy Week, sad. Yeah. ang presyo. Minus lang ang presyo. 280 to 90 ang dyan ang presyo namin. Tungkol sa kamingaw, amo na lagi kung kuhaan sa dyan nga. 280. Para na dyan ma-dispatcher sa damo ba? Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.